Unsa naman ka, friends? Dari ara ka. Pwede mangga. Ito na po sila mau. Ito yun. Okay sa atin ni Bulbi. Ito ah. Ang kwarta. Suko. Ngayo o. Yan mga, may 200 kay kwan ko yan. Pau. Magganay naman mo dua. Magganay na dua. Tria. Nasa Tria, wana ka atras. Wala, wana ka atras oh. Dili lagi pwede. Wala sila bata. Kuha din na sa balong. Dito na po sila ni Kauman. Pwede po ka. Mura lang mahulog Stephen. Ya, ra. Ipo sama. Iya na po, ipos na ipos para kumpleto.